Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mipakita, pero ang iyang pagpakita pinaagi sa mga anghel. Ang tulo ka arkanghel, si Mike, si Miguel, si Gabriel o si Rafael. Niya pagpakita sa Ginoo, iyang gipakita ang iyang kaugalingon nga murag stranger, kanang mga tao nga mingkalitlag tungha sa duol sa balay or kampo or tulda ni Abraham. Si Abraham aning panahon na mga igsuon 99 anyos na. Si Sarah mga murag 7 years man ni ilang gap, mga 92, 91. Mura lang kog magkatawa ba nga sa ilang panahong Abraham lagsik pa man dining 99, no? Kay nidagan gud siya, nidagan sugat o niya iyang si Sarah sad nga 90 na or 92, iya sa pagdali pagluto tug pan para andama ba paspas ba ang ilang lihok nga imagine na 99 o Masawan sa inyong paminaw kanang 90 o 99 inyong tanaw makadagandagan pa na. Ni aga ni padong pamusay sinta magtinagsa na maganig tikang sa hagdanan. No na. Liso day. Pero grasya gis Ginoo. Ngano man nganong lagsik pa man to sila sa Abraham o si Sarah tungod kay ang Ginoo nagplano pa nga tumanon gid niya ang iyang saad nga makaanak sila. Nya ang maong saad matuman lamang kun ang pagtuo ni Abraham dili gyud mulubad. Kana bang lig-on gyud ba hangtod sa katapusan ang iyang pagtuo, wa gyud doubt, way pagduda, tuo gid siya sa Ginoo. Mao to nga si Abraham iya man ginang pagtuo nga ang Ginoo nag-ingon at imana ginang mga nanginahanglan, iya gyung gisilbihan ang maong mga anghel. Og tungod kay na pamatud-an man sa tulo ka anghel nga ang pagtuo ni Abraham sa Ginoo labihang lig-una ug ang iyang pag-alagad sa iyang isigkatawo dalaygon kayo, gipremyohan sa anghel. Ingon siya, sunod tuig manganak na ng imong asawa. Nagkatawa god si Sarah god, ingon siya, tiguang na nako, katiguang na sa kumbana, unsaon pa namo pagpanganak. Sakpan pagi siya sa anghel, ingon nganong katawa-katawa man ka diha, di ka mutuo nga walay imposible sa Ginoo. Mao na mga igsoon, ang Ginoo gikan atong Abraham kanunay siyang mangita og pagtuo gikan sa tao. Una pa niya ihatag ang iyang tinuod gyud nga gahom. Mo nang pangutan ako no na imong tupad ingna unsa man ang imo lig-on pa nang imong pagtuo diha. Na. Kung pananglitan imong bana porting bisyosuha anyab sugarol manlainom man mabay pa gyud, mutuo pa ka nga imo nang bana nga mao pa ginaigasas Ginoo nimo, bana na nimo, mutuo gani ka, congratulations. Dunay panalangin nga magbaha padong sa imong kinabuhi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag, ang Ginoo hinumdum sa iyang kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo di ginasad mohupas, pero iyang siguroon nga andam tang mudawat sa maong kaluoy. Muna diri sa atong ebanghelyo sa dihang ang Ginoo nagpakatao na gyud, dili na anghel ang nianhi nato, mao na gyud si Kristo ang pulong nga nagpakatao. Ang iya gyapong gihimo, naghatag siya mga gahom, mga milagrosong gahom aron pag-ayo sa matag tao o paghatag og grasya. Pero mao gyapon gibasihan pagtuo. Kining senturyon o Romanhon nga opisyal
nga mihapa sa tiilan ni Hesus ug mihangyo nga ang iyang ulipon. Imagine ang iyang sulugoon na sakit, siya nga maong agalon maoy nagpakauwaw og nihapa sa tiilan ni Hesus aron ayuhon ang iyang sulugoon. Kana palang daan na-attract na si Hesus. Motong ningon di si Hesus, o sige, muadto ko kay ako siyang ayuhon. Ang opisyal miingon na sad, ayaw lang sir kay di mangyud ko takos nga mudawat nimo. Ngano man usa manggod siya ka Romanhon, dili siya Hudiyo. Nya kana mga Romanhon gitawag nag mga makasasala sa mga Hudiyo. Kay dili lagi pinili nga katawhan sa Dios, dili ba kaliwat sa mga Israelita. Mao to nga si Hesus iyang punan ang iyang pagdaig, kay pag-ingon gyud sa opisyal nga sugua lang ko sir kay ako naama sa ko'y mga sulugoon, mutuman man sila nako, ingna lang ko kay ang akong mga ang imong isulti matuman gyud kay giila giti kang Ginoo. Muna nakaingon si Hesus, sa tingin siya, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Ang mga Israelita manggod aning panahon na mo'y kaliwat ni Abraham kato mga Israelita, pero nihupas na ang ilang pagtuo sa Ginoo, nagpakasala na sila. Nangita na sad si Hesus og genuine faith nga pariha adtong pagtuo ni Abraham. Og nakita niya dili diha sa kaliwat sa Israel or kaliwat ni Abraham, didto mitumaw ang maong pagtuo sa mga pagano. Og ang usa sa mga implications niini mga igsoon nga nagsugod na pagpakita ang Ginoo nga kini di ay pagtuo nga makapalangit, dili ni siya ihikaw sa Ginoo ni bisan kinsang tao. Kitang mga Katoliko usahay moingon ta kita ra gyud maluwas. Outside the Catholic Church there is no salvation, din agid na tinuod. Kay nga naman ang Ginoo mopatumaw sa pagtuo bisan asa, pagtuo nga makaluwas. Mao nang ang ato rong buhaton sama ni Abraham, alagara nato ang tanang tao nga nanginahanglan, makatoliko man o dili, mag-alagaray ta. Pero swerte tang mga Katoliko kay naa nato ang tinuod nga simbahan. Pero mahimo sa ning dili tinuod kung ang atong pagtuo niining maong simbahan dili na nato mapraktis sama nang gitudlo sa atong simbahan nga higugmaa imong kaaway, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga walay puyo-puyo kinahanglan gyud magpakasal, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga dili ta magdinaw sa atong silingan, maghigugmaay ta. Ano ba nga itong giingon nga Synod of Synodality karong umaabot Oktubre? Synodality ang atong simbahan, pasabot ang tanang tao apil sa atong gugma, ang tanang tao apil sa atong panaw, dili lang kitarang mga Katoliko. Munang ang Synodality of the Church nagpakita nga atong hangupon ang tanan. Mabitan ang dinhi sa atong parokya, sige tagtabang bisag unsa, bisag kinsa, di na ta mangutanag Katoliko baka ato gyung tabangan. Gani niya mga tayo gipapuyo din nga foreigner nga wa pa man siya ay bunyag, di masa kuno siya pa magpabunyag, pero sigihan na tabang. May pagkabadlongon ra ba purya buyag niya kuan sad ato lang yung giantos ana ngano man nagkinahanglan man nahimo mang homeless, ato na nirong giprocess ang iyang pagbalik ngadto sa iyang nasod. Gasto tag panahon, gasto tag kwarta, gasto ta og daghan para niining maong na homeless nga foreigner. Naasay palahubog kay nato dinhi nga kauban Brad Rocco, sige lang
inom. Pero karon ato nang gihimo ag balay. Buti ba ka na mamatay diha, perte naman yang lipaya na iyang balay. Nanam na siya residence. So ato nang gibuhat dili tungod kay si Brad Rocor buutan. At tingali buutan sa tingin na siya. Di tungod kay siya kusog musimba. Musimba sa tingalig panagsa. Pero di na mo itong sukdanan kung dili ang panginahanglan sa atong isig katao. Nya ginagmay ra ni pwede sa nina to i-practice og dinagko. Muna kitang mga Katoliko, adi pangutan asa na imong tupad, tinuod kang Katoliko. Na pangutan na. Ing nawa kay gi dumtan, wa karoy gi kusmod-kusmuran, wa kay gi sulirapan sa imong mata. Ano bang musigrigit na taba kinsay atong tabangan nga napagitay mga Katoliko nga makaako paging mirisi gigabaan na nako anang sige niya panglibak na cancer ng buang-buang dako. So nasunog ang balay akan na mirisi mo na gahaba na niya nako. Ayaw na ha di na tinuod. Buangon ka. Ang tinuod okasyon na nga gibuhat o gitugot sa Ginoo aron ma-exercise nato ang atong gugma sa usag-usa o na atong buhaton. O bitaw din si gitag baligyag slots si baligyag slots nga naman mao anhi ta din mag-abot. Matod pa tong nasugatan ako kausag gamotor singgit pader pagbalik niya ingon siya pader protestante ko pader ko anjud ko pastor gyud ko protestante nako niya dol-dol ka na ko. Ingon siya, lingaw kay ko nimo pader. Sige kong follow nimo. Then alang ko ta maghisgot ana magsigit tag lalis-lalis pader. Basta ganahan ikaw nang imong kwan. Nako niya, nipalit kag slot. Isa palit sa ko pader. Nako yahaya. Sige isa ko anya mi pader. Manganha niya minimo. Dami sa mong kauban nako. O kana nindot na. Ano bang ngano mo di ta ka smile? Lalis kita nagkinsay tinuod nato nga nagsunod sa Ginoo. Ginoo na lang hukom ana. Ang importante parihata gugma, parihata og pagampo, parihata giila nga Ginoo. Kung kinsa may tinuod atong simbahan, kanang inyo tinuod ba ng simbahan o kining amo basta ako siguro ko sa ako nga tinuod ni bahala na nang imo diha. Ang ako lang basta magkahigugmaay ta, di ta mag-away. Amo na ang atong slot usa ni siya kapaagi nga mag-abot ta dinhi. So salamat sa namalit og slot labi na gis mga dili Katoliko. So as of yesterday ang atong halin sa atong slots ning abot sa SBF DAG ni abot na og 29,859 ka slots. Oh, pakpak. Haya ani. Ang ato na lang nahibilin 46,141 ka slots. Ato ning paspasan tag 500 na ni per slot. Mamalit lang ta ani kada semana. Mga sunod buwan wa na. Urot na ni. Nya gahapon man kutob ang akong kuan katong 19 slot challenge nga akong ipon. So as of yesterday, pero basig napatay maihap ani ugma pa ni akong final aning counting yun. As of yesterday nakahalin na taog nakadawat na taog 19 slot challenge nga 190 ka 19 slot challenge. Pakpaklasan. Minaw nako madayon man tingit akong giingon nga paabutan na lang sa nag 200 ay gikan man ni 60 nadugay 120 nadugay 160 karon 190 na astilag mo abot nig 200 perting lipaya. So ugma na to na mahibawan kasi mapunan pa nagnapo ka 19 slot challenge. Kining tanan mga igsoon ato ning gibuhat tungod sa atong gugma sa Dios ug nahitabo sa ni nga gipanghikap ang ato mga kasing-kasing sa Ginoo tungod kay mituo ta niya. Unsa may sunod mga panalangin gikan sa Ginoo bunga sa iyang kaluoy. Way sukod nga panalangin. So inaot-unta ato ning madawat nga ato lang buhaton magsige lang gitag pangalagad sa usag-usa.